Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko kayo Mura may tao sa sud sa bay? Pastilan. Murag doon na kyo'y tao. Naara pa istorya dito sa upos. Ngagisaka ko noong kawatan ang bahay ni ng kurting. Kinuo ko. Basig may kawatan. Diyos ko. Pastilan. Hindi ko yawan maninuon ko eh. Ako ba kang susihon no? Hain ba sa Miss Francine, uy? Naunsa maning tawhana? Unsaon manin ako? Ang ako lang kung akong susihon, kung naikawatan og may armas, unsaon nun niya ako? Pastilan. Mura man hinuon kong nangurog ini, uy. Uy, yun na. May tao cute. Be, akong lilion. Kinuo ko. Tabangin yung taon ko. Mamatay gyud ko ini Ginoo. May tao cute. Og mura ka. Oh. Ay, pastilan. Si Francine manggudi ay na. Ay, Francine nga. Ikuyawan manggudi mo Francine, uy. Abi man ako kinsay tao nga nakasud dinis kusina, ikaw man di ay. Wa man mo tingo. Wa gani mo tan-aw na ako. Mura lagway nakita og nabati oh. Unsa man ang kanon og sudan nga imong gisud sa lunchbox? Para paniud to na ni Dodot og Miles dito sa eskwelahan. Oh. Ako rin mga tunlag pa ni Uto sa eskwelahan. Naman kay tindahan ng gibantayan. Ako lang. Ikaw lang usay bantay og kadiya sa tindahan. Oh, asa naman ka, Francine? Dingnan tabitaw kang ako ay muhatod o paniudtos mga bata. Francine, ako na lagi hatod ana. Huwag yun mamati ay. Mitiritso yung lakaw. Tawhana, oy. Ay, Francine. Ikaw ra lagi rin nagatod sa umpanya to ni Day Miles pa, Francine. Bitaw pa. Ano? Di mo gusto nga ako ay muhatod? Gusto mong good. Bitaw pa. Sige na, pangaon na mo. Kung yan na ng istorya. Naipinirito ang isda o naipisabaw sa utan. Pwede mong magbahog o muhigop sa sabaw. Nonso man tis Papa Francine Kuya Dudut. Maraman to dunay problema. Oh, nakabantay po di ka, Day Miles. Uy, wa man kat kayo siya makigsulti na to. Unya, pagkaw man na to pangaon. Itritsura po og uli. Lo, wa ba ka sila mag-away si Mama Corina, no? Ha? Nag-away silang mama? Basin ba? Bitaw no? Hala. Muli ka ta sa ato, Day. Misusi ta. Basin kasabaan ta. Ay, Inik uli na to sa hapon, kuya. Uy. Anya na lang. sige. Iniguli na lang. Ingon arong oras sa gikan nga magatod og pagkaon nila ni Dudut og Miles sa eskwelahan, maulit na ko. Pero si Francine, wa pa. Naunsa maning tawhana? Nagbinata man. Para kadtura. Baya, si Francisco. Ayo. May kataw. Naamay na ngayon katahuran. Francisco. Sing. Oh. Sing. Nanangpit man ni Francine. Kinsa man ka ni?
akong tanaw kinsa. Francing! Francisco! Koy! Unsay ato? Uy, nas Francing? Hala, wara pa. Oh, what is ya? Tuas eskwelahan. Naghatulog pa ni Uto sa mga bata. Pero base niya na turong taod-taod. Mao ba? Ikaw ang asawa ni Francing? Oo, ako. Ah, Si kinsa man daig tuod ka? Kaya aron ako masultihan kung mauli na. ina lang nga ang iyang suod nga amigos, Griggy. Ikaw di ay si Greggy? Ikaw di ay ang iyang giingon nga giadto sa sawang atong nangaging mga adlaw? Oo, ako. Suod kay mi. Oo, mao bitaw iyang sulti. Muna na inyong tindahan? Oo, mao taon. Hinay-hinay. Yung nana mo gina. Basta mo pa'y pagsugo na itong paninda, yung nana po ko kaniyad to. Musugod yun sa uno. Ay, dayon ka. Kay basig niya na turong si Francing. Kung okay ra nimo, pwede man nimo gawaton. Ayun na lang. Kay may lain sa kong lakaw. May daliket lang ko din eh. Ay, gimingaw magugos kong amigo. Mao ba? Suod gud ay kaayo mo no. Kay kana magkasulti mi, mahisgutan man kaniya usahay nga suod lagi kuno kaayo mo. Oo, sukat pas mga batanon pa mi. Hangtod karon, batanon na gapon. Mao. Ya, dala ko magdugay. Ay, hala, pag snacks day na sir. Snacks? Ay, lang pagtagad eh. O, ay lang sa pag-share na ko. Ay, kita-kita raman gud. Usa pa, dili ko maestro. May pagkasiaw ka man di ay sir. Agamay. Pero ay lang pag-share bitaw na ko. Mas okay na ko nga tawgon ko sa akong nga Griggy or Greg baka. Okay ra ko ana. Karon pa ko. Gwapo mo di kasawas, Francing. May pagkasiaw ka man di ay sir. Tambis kay pahiyong. Pagkaswerte ni Francing. Pagkaswerte niya. Usa ka bitsin o usa ka asin ng kuren. Kadiyot. Di ara dongo. G's tanan. Di aron na ngo. Salamat. Ni Francing, guwapo. Uy. Ni naman da is Francing. Huwag yun mo tingog gagitimbaya sa bata. Igo lang miyang mo. Pero wa sa mo pahiyong. Francing, maniod to na ta. Gihuwa tagyud ka. Kaya magigdungan ko ni mo paniod to. Busog ko. Kung sa ko'y busog, nakagamay sa gipamahaw ni mo ganiha. Uniyon sa narang orasa. Hapit ang alauna sa udto. Gigutom na pud ko sing, maong mga una ta. Napas mo ka na nga. Nagpaabot pa yun ako. Magigdungan lagi ko nimo. Nakasabot ba ako nimo? Nang luod ka na ako. Kung sinong luod ba? Pagkaroon ingnon, pagid na siya, oy. Ayaw ko gaksak. Paningot ko. Bahok kayo ko singot. Sus, ano man daigot? Bago para ba kong naligo? Ano bago kang naligo? Siya ba? Tambalan na to ng pagpangluod ni mo dito sa kwarto, pi? Nung ka? Siya pa. Pagkaroon ingnon pag yun. Naibaw ko kung sa imong gipangluuran, uy. Kay wa ko mo tubag sa imong pag-ingon nako nga I love you. Mamangkod. I love you, Francing. May kakusog may hawak ka mangkod na ako. Gising ko, uy. Ayaw na pangluod pa. Ang tindahan, uy, basi na ay palit. Manang Pitra bitaw nagnaay mo palit. Dali na. Ikaw, cute ko rin. Sige na pa.
aron mahuwasan ka anang pagpangluod nimo. Maayo kay dugay pa tong mauli ang mga bata. Hmm? Mm, Ako rin. Francine. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!